RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adun nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o kataw ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualang ko ninyo sa pangalan nga Lucio. Hingko na pangidaron. Minyo, may usa ka anak. Itago na lang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa napalit namong yuta sa akong asawa. Kining manggiloyon sa lagi ang akong asawa, kami na hinuoy makaluluoy ron. Aron iyong sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Sus, grabihan itong bagyuha eh. Halos nang lupad man ang ubang mga bay. Kundi pa ni konkrete ang atong bay ay. Ay, wa na sa tatay bongbong ron. Gilupad man ganing uban atong atop. May gani kay wa mahurutanan. Doon na pati kapasilungan. O ang atong tindahan, wa sab maunsa. Mao lagi. Pero ang atong mga pananom, hapay gyud tanan oy. Ang mga saging nga akong gisubay ganina, tumbatanan. Manaay bunga o wa pa na bunga. Toy mga linghod pagbunga nga nangatumba. At na lang unya tong luyangon. To man siya mga napunit ko mga lubi nga dapuwak. Isagol na to sa niluyang. Ang uban kang mga tao ron, Lucio, no? Ang mga kauban ako kanis trabaho ba o atong mga kaila. Kumusta nang ka sila, no? Unsa kay nahitabo sa ilang lugar? Salamat kay na. Naman human na yun na ako og limpyo ang among luna, human sa bagyo. Kung malaya na unya ng mga dahon, ako unya ng dauban aron malimpyo na dyan palibot. Ug makasugod na kog pananom sa gusto na kong tanom. Ug kanang sikbit na mong luna nga nipadugay na mong napalit. Ako sarang tamnan bisan mga utanon lang. Aron makabangon sa taon may gikas sa bagyo. Dako na nigtabang nga makatigawig balik. Kung dili na mo palit pa og utanon sa merkado. Lucio! Oh, uy, si Helen. Mayo kay ni ana ni siya gikan nangumpra sa merkado. Basin may daang pahan. Pero, murag may kuyog man.
Kinsa magana? Syo. Siya si Emma, akong amiga. Kani kauban ako sa trabaho sa wa pa ko maninda din his ato. Oo, bitaw tuod. Murag nakamayong ko siyang naong nga akong makitaan kung ihatod ti ka sa motor sa mong trabaho sa una. Siya bitaw tong akong gisugilo nimo, nga way mga paryente din his ato. Kay taga Mindanao man ni siya. Oh, siya di ay. Ma'am, asa ka magpuyo ro, ma'am? Wa ba maunsa ang inyo sa bagyo? Wa na gyud taon mi bahay, sir, uy. Uy, in town. Gilupad sa bagyo? Wa gyud gibili ng bagyo na mo, sir. Urot gyud tanan. Basa pa ang tanan ng mga gamit kay wa na mi atop, sir. Ma'am, ayaw na pag-share na ko, kay kita-kita sa sigurong idara ni Helen. Ayaw na sad pag ma'am na ko, sir. Lucio, kay labihan na gyud na mong lisura ron. Wa na gyud mi bahay. Maong, nakahuna-huna ko lusyo ba? Kay nangabang raman sabgon ni siya atong baya. Ato lang muna ni siyang papuyon na ng sikbit na atong yuta nga atong napalit. Ha? Bakanti man na. Bisan magtukod lang una ni sila og payag-payag dihakod. O maatupan lang aron may kabantinan sila sa ilang mga butang ba. O di na sila mabasa. Ha? Papuyon mo sila sa atong yuta? Ambot, kung pila rin natabangan na ining akong asawa tungod siyang kamagluyon o pagkamatinabangon. Og usan na ning iyang gipapuyo sa among yuta nga kauban niya sa nagtrabaho pa siya. Kung mulansar palang unta ng akong asawa, makadaog yun siguro ni siya tungod siyang pagkamatinabangon. Og tuod man, nakatukod yun og gamay nga payag si Emma sa among luna, sikbit sa among gibayan. Sa pagpuyo nila adto, di pa lang to namo dugay na palit lunaa. O kay wa pa man sab na mo gamita, niuyo na lang sab ko nga papuy-an ni sa akong asawa siyang amiga. Unya, Helen, mula sige magpapanday sila si Emma silang bahay. Oh, basin og nagpapanday lang sa sul sa ilang bahay. Aron komportable sila silang papuyo ba? Basig napapanday og lababo o baka kabinet. Mura man og nagdugang sila haligi sa luyo. Ha? Badlo nga bayan na hakon, pupadako silang bahay ha. Kinagkaulitaw na bayan ang atong anak. Basin unyag, guyamaro niya dayo na nga magminyo na humanong eskwela. Pareyaha bayan ang yutaa. Simpak ko kada alusyo, uy. Di ko gusto maminyo na og sayong atong anak, uy. Muhuman o na siya eskwela. Jesus, kapugngan ba na nimo nga naguyab-uyab naman na. Mayab na din na. Ay, ayaw na lang sukmati sa God. Kaya natural naman gud na. Ulitaw na bayan ang atong anak. Mong angay yun na natong pangandaman. Mong kanang amiga nimo, badlungan na ha kung magpadako silang bahay. Kung mahimo man gani, kung nakabarog na magani sila sa ilang kalisod. Aw, bawion na nato ang atong pagpagamit nila sa atong yuta. Ha? Uy, ayaw, Lucio, uy, gabaan ta. Nalipay mo kaning tao nga itong ipapuyo sa tunyuta, kapawao na hinuon nimo. Kung sa'y butong ipasabot. Di na din sila mamahawa diha. Ay, pasagdan lang una na nato sila diha ba? Total, okay raman ang ilang pagpuyo diha sa tunyuta. Di man sa manang mga broken tong mga tawhan hakot. O ilang gilimpyuhan, ilang giatiman. Pero ang banaan hawa ko salig. Murag, may pagkamaro. Pansa? Uy, kinsa man ang misod sa bayan lang ima? Laing tao man na. Uy, mangawat man tingali. Uy, Helen! Helen, dali ra! Ngano ba siyo? May laing tao nga nisod silang ima. Basing kawat na. Ha? Uy, magsusit na ni!
Ako mo'y nakapalit ining baya. Unsa? Aw, bahay naman. Apil na di kining yuta di ay. House and lot. Uy, Unsa? Kisa may iyong gipalitan? Nga amo maning yuta? wa mi magdahom nga magkahimo sa pagbaligya siyang bayo ug apil pa ang among yuta ang amiga sa akong asawa nga among kitabangan. Og sa among pagsusi, ang kapitan pa sa among barangay ang nitabang og deal ini ngadto sa bayer. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. May gipapuyo ang akong asawa nga iyang amiga sa among yuta nga si Ima. Nagtukod kini una og payaga hangtod nga iyang gipadak-an. Og pagkahuman, iya mang gibaligya apil lang among yuta. Unsa may among ikaso ini niya? Ikaduhang pangutana. Sa among pagpakisusi, ang among barangay kapitan pa ang nagdeal sa yuta ngadto sa bayer. Kay mao man kuno isulti ni Ima nga iya na ning gipalit namong lunaa. May tulubagon basab ang kapitan sa iyang gibuhat. Ikatulong pangutana. Unsa man say among buhaton aning nakapalit sa bahay ni Ima nga dilit naman sila mamahawa kay ila na lagi kuno ning gipalit ang bahay ug yuta. Ikaupat o katapusang pangutana. Asa man mi moadto aron mangayo og tabang nga mapapahawa namo ang nagpuyo sa bahay ni Ima ug sa among yuta. Kay wa na misalig sa kapitan kay siya ba'y nagdilir ani aron mahalin ang among yuta nga gibaligya ni Ima. Malihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lucio. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlaw, akong tingog, it's me guys. Ako'y mohatag ninyong tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, mga personal, mga emotional na itong mga pangutanag, mga problema, di ta maglangay. Ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain o klase-klaseng pamaagi guys kung unsaon ninyo. Pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo, hangyo lang gyud namo please. Kumplituha ang mga detalye, hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutana ug mga problema. Sally Alfante, Chacha Boyles, hello. Greetings ninyo. Salamat kay sa inyong padayon nga pagpaminaw ug pagsubaybay ug sa mga greetings ninyo sa ako ang Facebook. Angelida Flores, thank you, always listening from Campo Guadalupe, Carcar City. Nasa tay mga listeners nga gikan sad sa mga nagkalaing-laing dapit na asgawas sa nasod maminaw nato, no? Always na siya maminaw. Si Ma'am Teresita Humawid also, no? Na-meet po din nato siya, so thankful kay Mejuvi. Lebadisos, Judy Lebadisos, thank you kayo. And of course, to Miss Jaja Tia Herodias din sa Camotes. Kumusta man mong tanan din mga taga Camotes. Greetings sa inyong tanan. Thank you kayo sa inyong padayon nga pagpaminaw sa ato ang programa and for liking and following my Facebook account nga Elaine Tantengco Bathan. Sa mga wapa naka-like kung naka-follow, please like and follow me para magkita-kita po ta, no? Sa Facebook man lang kay tingog rabay ato makitaan unya laapod mo slaing dapit. Ako na dirig Cebu. May na lang ma-updated po ta usat-usa. So your greetings, I can read it. Ato nang ibasahon po diri on air sa ato ang stasyon. Of course, punto legal karong adlaw si Lucio moingan sa ato ang letter sender, 49 years old. Nani sila napalit nga yuta kuyog siyang asawa, no? Unya kay sa una medyo tigid siguro ang atangat pero medyo arang-arang kumpara sa ubang mga higala pud niya. Unya kay maluluyon matinabangon na mao na hinuon ni ron gibali na ni sila. Mao na ni roy problema kay murag ang nahitabo is gibaligya, no, sa iyahang balay apil ang ilahang yuta atong ihang amiga nga ilahang gitabangan. Unya murang naapil or ning apil pagyud ang
kapitan. Okay? So, unang pangutana, may gipapuyo ang iyahang asawa nga ang asawa ni Lucio nga iyang amiga sa ilahang yuta. Ang pangan atos Emma, no? Nagtukod og payag. Gipadak-an, agoy, gibaligya, apil ang yuta as kang kayabag. Buanga, no? Unsa may among ikaso ani niya. Unas nga tanan, pwede gyud siguro ning makuano as theft nga nag-taking of property. Pero personal property manggod pud ni ang theft, no? Pwede siguro falsification, but ang pinakauna annulment of the sale. No, ato sang i-annul ang ang sale kay giunsa man niya pagbaligya sa yuta nga dili iya ha. Pwede fraud, pwede estafa. Pero definitely kinahanglan sa ganato bawion ang yuta, no? We'll have to question the deed of sale, ipa-annul nato ang deed of sale kay unsa niya pagbaligya sa yuta nga ang yuta di man iya ha. Naaman nakapangan sa inyo ha kung nagtukod man gani siyag balay og tax declaration niya ang balay ra. Pero baligya nimong yuta, kinahanglan apil ang ngan sa tag-iya sa yuta. So, nagyo ni hukus-pokus gibuhat ni Eva, ha? Ikaduhang pangutana, sa among pagpakigsusi sa among barangay kapitan pa, ang nagdeal sa yuta, kap! Ano nagapil-apil kap ngadtos buyer? Kay maumang kuno ni sulti ni Emma nga iya na ning gipalit sa ilaha kunong luna. May tulubagon ba ang kapitan sa iyang gibuhat? Of course, di sa dyan ko kaingon nga naa, unless mapakita nato nga bad faith ba, meaning to say kabaw ang kapitan nga wa gyud tinuod gibaligya or wa gyud tinuod na palit ni Emma ang yuta gikan ninyo. Pero kung pananglitan mapamatuoran pud nato nga wa sa gyud siya kalibutan tinuod, sigon sa iyang gisulti gipasaligan pud siya, meaning apil sad siyag kailad ni Emma, meaning giilad mong tanan ni Emma langtod pagkasturya. Ang sunod niyang pangutana, unsa kunoy angay nilang buhaton aning nakapalit sa balay ni Emma nga di man sila mamahawa kay ila na lagi ko nuning gipalit ang balay ug yuta. Okay. Akong pangutana ni Lucio, did you check with the wa kay ko kakita sa drama o sa suwat nimo, wa po diri nag-ingon kung titulado ba imong yuta. I hope titulado kay masayon ni nato i-defend. No? Kay kung pananglitan, titulado ang yuta, well even mas dako tag chance o kanili mas dako chance, mas ligon ang ato ang paghatag og probar nga kamoy tag-iya ng yuta. Pero dili gani, even ang tax declaration labaw nagnasa inyo nga di gyud na mapalit or di gyud na mabaligya ni Emma ngadto sa laing tawo. No, so ang imuhang buhaton ana, kuhaa ang mga latest nga mga deklarasyon og titulo sa yuta. And then, what you will do is, mag-file tag-ejectment, papahawaan na si kanang new owner din ha, og si Emma, kay dili man kamo ang tag-iyas yuta. And then like I said, ipanal ang deed of sale, unya para ma-reconvey balik ang property ug kung nabalhin man gani na, I hope wala pa nabalhin ngadto sa pangan sa buyer kung kinsa tong nailad ni Emma, no? Katapusang pangutana asa man mo adto aron mangayo og tabang nga mapapahawa namo ang nagpuyo sa balay ni Emma ug sa among yuta kay wala na misalig ni kapitan kay siya bayay nag-dealer. Okay, kinahanglan gyud tag abogado na ani kay medyo na komplikado naman, no? Ang kaning maong sitwasyon unya need man sad gyud nato sila, di man ni nato basta-basta sad good bungkag. No, kinahanglan gyud ta mo file og ejectment ani ya daghan-daghan sa tag mga buhatonon. Kinahanglan pa nato ipaanal ang deed of absolute sale, meaning hatagan ipawalang bisa tong pagbaligya ni Emma ngadto kay sayop man to unsa ni pagbaligyag dili imo, no? So you cannot give what you do not have, no? Sa Latin pa, nemo dat quod non habet. You cannot give what you do not have, you cannot give what you do not own. Di nimo pwede mabaligya ang usa ka butang nga dili kay tag-iya, no? So kanang diha on that premise, need gyud tag abogado. Dool mo og abogado. Asa man ni taga-asa man ni si Lucio, wa man gud niya gisulti og taga-asa ka, but I'm very sure Sir Lucio og asa man gani kan diha asa tag-asa man gani kan dapita na agyoy mga abogado nga pwede nimong makonsulta kabahin aning imuhang sitwasyon. Dalha ang proof. Unsay mga dokumentong kinahanglanon nimo? Of course, ang imuhang proof of ownership sa yuta, ang latest, ang proof nga nakabayad pud tag buhis. Og ang kung nakay kopya ang katong deed of sale nga gibaligya tuod ni Emma ang iyahang balay o giapil pod ang yuta. Okay, nga dili iya. Mga sukintig paminaw, hinaot untangan namoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.